Amog na ang tanan, niabot ang kahayag, o kanako nagtanan, imong trono gibiyahan, aron ako makaplakan, dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kapag-uwan, sa ngalan mo Mabungahong adlaw. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Late tagamay pero importante mag-live taron. So ako sa i-share igsoon kamo sa diha no. Salamat sa Ginoo. Kinina nag-share man gud akong anak. Yan nag-edit pa ko. So mao na nga ipauna na ko siya kinihangyo siya ba. Ako man ning gitrain so murag na addict na pud siya og share sa pulong sa Ginoo. ikaw ang pulong. Again, ako sa i-share igsoon. Sukat sa silanganan, bukan imo, amog na ang tanan, niabot ang kahayag, o kanako nagtanan. Shout out 54 viewers this time. Yay! Laing bag-ong adlaw, bag-ong kabuntagon nga gitugot sa labawong makagagahom nga puno sa paglaom. Okay? Ayan sa. Praise God, igsoon for another morning, another day nga gitugot ni Lord. And ako na ning gibalik-balik mga igsoon, maybe ang uban dili aware nga karong adlaw daghan kay wala ka mata. Karong adlaw daghang nangamatay ni taliwan ining kalibutan na apan kita nagpabiling buhi, nag-enjoy sa libreng gininhawa tungod sa grasya sa Ginoo. Mao nang karong adlaw himayaon natong Ginoo igsoon. Shout out, I love you, watching from USA. And I greetings to shout out akong mga anak si Samani James Rosel unya naputol ring usa Ju kay akong cellphone na ibadlis. Pasensya na Ikson, dili na ko kayo mabasa ang kuan diri Ikson ang inyong comment ba kay akong cellphone sa dito mi Cagayan no nahagbong isa kong asawa mao man ni ako ang para kuan mga Ikson para live para video ba kay iPhone lagi. No, so after ko nagpray ko sa ako ang Brad nagpaampo gibisita ko sa Cagayan Ikson. Hinghilak gali to siya ug iyang asawa kay nasa sila problema silang pamilya. Mao to nagpray ko, mao to siya na hagbong kalit akong cellphone. Akong asawa may nakakuan murag nabunal siya ba morning nay badlis ang tunga pero okay pa siya ang kamera. Mao nang pasensya na nga dili na ko makumpleto og basa ang inyuhang ko ano kay siguro ilisana ni nako panahon nga itugot sa Ginoo. Praise God. Sister Michelle, shout out from Sagbayan, no? So again igsoon karong kabuntagon bulahan ta kay nakamata pa tanong. Daghang ni taliwan ining kalibutan na wala na nag-enjoy sa kanindot nining kalibutan. Apan kita nakamata karong buntaga bisan pa magning mata ka karon nga puno sa problema. Itugot na sa Ginoo nga makamata ka karong buntaga tungod kay gusto niya ipahibalo nimo nga naay paglaom ang imong sitwasyon. Gusto niya ipahibalo kanimo igsoon nga ipamata ka karon nga dili ingon nga walay kapuslanan, walay pulos kung dili naay purpose igsoon. Praise God. Hallelujah. Hi Pastor, blessed jud ko nimo. Permi watching from Dumaguete from Sister Cherry. Himaya sa Ginoo igsoon no. Yes, daghan kay na bless nato igsoon dili nako nato. Yan daghan na po yung mga ningbas nato na naanad naman ta ana. More ma-bless daghan gyud ang dili ganahan nato and of course we cannot please everyone but ang importante si Lord na please and si Lord na sayod sa atong motibo, sa atong intention, sa atong kasing-kasing. Amen?
So shout out tanang mga OFW diha nga nasa lain-laing kanasuran in different countries around the world. And of course, shout outs tanang mga seaman diha, no? Naka-permanent residence. I believe dili sa lalim ang iyong sakripisyo diha sa abroad, sa lain-laing nasod for your family. Salute ko ninyo mga igsoon. Shout out og namo sa akong prayer kanunay. Mga OFW, ang Diyos magapanalangin o magauban kaninyo kanunay. And of course, before we proceed, ako nagaampo igsoon. I declare nga kamong tanan diha mga viewers, mga followers namo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, uban sa grasya ug pabor sa Ginoo. And of course, duol mo sa Ginoo. Shout out brother Biyoy Letran. Blessed morning, Pastor. Okay, blessed morning sa Dixon. Shout out, Brother Biyoy Litran. Of course, and to your whole family. Usa sa ni kabanggiitan nga palahubog ni, no? Banggiitan man ka palahubog sa una, brad. Gibag-o sa Ginoo, wala gibag-o sa relihiyon. So sayop nang uban nga mobas na to igsoon nga moingon sila. Sa kuan pa ko, sa mao pa ni akong Ginoo no sayop, gibag-o ta tungod sa Ginoo, dili sa relihiyon. Amen. Okay, shout out from General Santos City. Okay. Brother Jasper TG Monterde. Okay, ako din gi-shout out ako ang mga higala diya, mga piniriso, mga inmates bisan asa nga dapit, no? Shout out ang Cebu City Jail. Shout out Brad Aris, regards ko ni Brad Renz ug sa mga amigo nako diya, Brad Kenneth. Shout out tanan nga mga inmates, mga piniriso bisan asa nga prisuhan. Namos kong dughan, namos kong pagampo, especially Lombia City Jail, mga Brad na ko diha, long live kanunay Brad. Uban sa grasya sa Ginoo ang mayor diha si Brad Ungas nga mga Brad na ko diha na bless jud ko sa during the time nga ning bisita ko diha no sa Lombia City Jail sa Cagayan kay ano man. Awa ko mag-expect nga mga Brad na ko daigson nga gihukman sa kadaghanan kay mga salbahis daw may mga dautan sila ang nangulo diha sa kahapsay o kahanay no. Mga Brad na ko diha, worship team diha sa Lombia City Jail, shout out Brad Mijon sa worship leader, guitarist, keyboardist, lead guitarist, tanan-tanan nga naa diha. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? And abante ta mga Brad, dili babag sama sa akong gi-share ninyo when I was there, and ingon jud ko nga dili babag ang sulod sa selda, ang mga rihas, ang selda nga ang plano sa Ginoo nga nindot dili mahitabo sa inyong kinabuhi. Samtang napay kinabuhi na ipaglaom sa atong Dios nga buhi. Abante ta, okay? Have faith. And shout out sa nako ang Medina Municipal Jail, okay? Sa akong brad diha nga one of the jail officer og sa hepe diha nga gitugutan ko nga mo share sa pulong sa Ginoo bisag wala ko'y dalang mowa, but still gi-allowed ko nila pabor sa Ginoo og akong gisalamatan akong brad diha nga si Brad EJ, okay? One of the jail officer nga Brad said nako, Brad long live ta kanunay, abante para sa kamayan sa Ginoo. And ug si katong naay follower nako diha nga babae nga jail officer nga nagsige na dai siya tan-aw nako diri sa Facebook daw niya, wa siya mag-expect nga magkita mi sa personal. Shout out nimo ma'am, wala kalimot ko sa imong name, basta shout out Medina Municipal Jail of Misamis Oriental. Ug sa akong mga followers diha, atong mga followers diha sa Cagayan de Oro, shout out ninyong tanan. And once again and again and again, thank you so much for visiting me. Ana nga time nga ning anha ko naka during our short vacation with my wife and my son, inyo kong gibisita diha sa Carmen Villarin Street sa Cagayan. Thank you kaayo, no? Salamat sa Ginoo. Iyay, Clarin PNP BPPO, shout out, no? Ako ding ako kay ning message man. Wa mo kabalo kisay nagdaan ni ako abang amo abang manyag nga. Kisay nagdaan na diha, ma'am sir. Katubang manyag na to nga kanang PCR si Ma'am Abian or ikaw ni Brad. No? So, shout out tanan nga mga kauban ako diha sa Clarin Police Station, mga buotan nga police. As one of their PNP life coach, proud kay ko nila ninyo diha mga Brad, mga igsoon, mga sir, mga ma'am. Og i-regards ko sa mga piniriso diha, wala ko kabisita, anaon ra nako na, no? So, akong gi shout out ang among happy diri sa police station diri sa Clarin nga buotan o kalmado kay ni siya nga happy, no? Chief Amba. Sir, shout out na sa akong prayer. And to tanang mga personnel diri sa PNP Clarin, shout out. God bless kanunay. Naamo sa akong pag-ampo kanunay PNP Clarin. Okay. Kaya kay dai message ani.
And shout out Brother Ryan Galaneda from Germany. Mayong buntag diya pastor, shout out sa tanang OFW, especially sa tanang OFW nga nurses. Okay. I believe usa ni siya, yes, ingon imong manghuday katumbae bitaw si Joan nga usa day ka sa nurse diya sa Germany. So shout out, thank you brother, og sa last time nga imo kong gitugutan nga mo share sa pulong sa Ginoo with sa imong whole family. Akong family pastor, okay, from CDO, God bless pastor Bustanan. Okay? Og regard ko sa imong nanay, brad. Praise God. Again, mga inmates, mga jail officer, and mga security guard who are watching this time, mga followers, mga viewers na to, mga security guard. And ako ang mga classmates sa police before nga wala nag-police kay nasa Bureau of Fire Protection, nasa bombero, shout out. And of course, mga followers na to, mga avid followers na to nga nagsigi og message nako, nagsigi og pre-request nga naa sa Armed Forces of the Philippines, mga military, shout out. And of course, mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapulisan sa lain-laing sulok niining Pilipinas, Camp Osmeña, Cebu, shout out. Akong amigo diha, suod na akong higala, kababata, Sir Paul Acosta, nasa Camp Osmeña, Cebu. And tanan-tanan nga mga police officer diha, and of course, Tagbilaran City, diri sa Mua, sa Barracks. Salamat kayo sila sa Chief Batuan, Chief Newes, og sa tanan-tanan. Og salamat kayo again sa that time nga inyo kong gihatagan, usa sa gi-awardan, himaya sa Ginoo, salamat kayo. Katong time nga inyo kong gipatawag sa Barracks, thank you kaayo. Okay? God bless tanang kapulisan, ako mga classmates, og mga amigo na ko nga mga happy, mga chief. Dili na ko i-mention tanan no kay og sa tagsa kay dagahan kay mo. No? But salamat kayo sa inyong suporta nga ipadayon ako ni akong gibuhat. No? Nya. Wala man sad nang hilabot og relihiyon, wala tay gipataas nga relihiyon. Kabalo mo. Okay? God bless everyone, and sister maniud to tanyo tan-aw sa mani. Maniud to kay lunch break na mi diri. Okay? Sister, thank you so much, one of our subscriber. And anyway, thank you kay sa mga subscribers, mga viewers, followers, and new followers. Welcome kay mo ani nga page. And so wala day makabalo nga naatay YouTube channel na ani nga naa sa caption ani ang link sa kani nga live. So gamay pa to ang subscriber dito, kuan pa. Prayer man ang subscribe dito. Kuan pa 600 plus, no? So ako mong gi-invite, gi-encourage nga mo subscribe ato. Prayer man niya dito sa YouTube channel. The reason why I made this is daghan na nang nag-request na ako nga maghimog YouTube channel nga naman mas dali daw nila ma-save, ma-download, makita na to ang mga live. So after this, ako raman ning i-download niya, i-upload na ako sa atong YouTube channel. Again, atong YouTube channel, ang name Mabungahong Kristohanon Japon. Ayaw mo atong Kristohanong mabungahon kaysa una ra to, no? So atong new YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. See you there. Sister Joy Falses, maing buntag Pastor James. Kumusta Igsoon? Kumusta ang operation? God bless, God bless. Thank you for visiting me there. Okay, sa CDO. God bless. Padayon kog ampo Igsoon sa imong tibok family. Okay? So let's pray. Shout out 128 viewers this time. And of course, shout out 158 followers of Mabungahong Kristohanon. Himaya sa Ginoo ang tanan Igsoon. Again, wa ko mag-expect nga maabot ta ani nga daghan ta og followers. Yes, naay mga bashers pero mas daghan atong followers. Daghang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo tungod ani nga pinaagi ani nga page unya daghang napanalanginan. So siguro ang uban makaingon nga na affected ko sa mga bashers kay ako silang entertain, pero si Lord God knows my heart, and kabalo si Lord sa tanan, no? Walay effect Igsoon niya. The purpose nga nung akong gi-share tong nagbas na ko gabi, gi-share nako para ma-correct siya unya mutabang sad mo og correct niya, no? Kay we respect all religion, and sometimes og masubra na unya murag naa poy mali ato jung i-correct kay paninglan man sad ta. That is why ako na siyang gi-post Igsoon kay gusto ko nga mutabang sad bitaw mo correct, kay kung ako ra magsigbaws-baws niya wasting time ang gud nako kay napakoy laing obligasyon unya mahurot ra akong panahon ba, no? So the reason why I posted it on my wall sa timeline is para kamusad mo correct nila o niya, no? Para sa kay mayaan sa Ginoo, wala man tay intention nga mo pakaula og tao, but our motives and intention is to correct them. Di sila or di punta mamugos. Amen. So let's pray. Hallelujah.
Father in heaven, at this very moment, we come into your presence with a humble heart. Lord God, thank you so much. We're so grateful for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Another great privilege, Lord God. Dilitan ng tao karon Ginoo na higayon nga mamati sa imong pulong. Dilitan ng tao karon Ginoo na higayon nga mamalandong sa imong pulong, but bulahan kami, praise God, nga imong mingkitagaag higayon, Lord God, nga mamalandong sa imong pulong this morning. But before we proceed, before we move on, una sa tanan Ginoo sa makanunay, so siya mong kasing-kasing Ginoo. Kung naa kay makitaan mga butang, wa ka nalipay pasaylo amin, Lord God. We admit it that sometimes because of our imperfection, na mga panahon nga magtuumig sakto mi. Apan tao rami og naday mga sakto na mo nga wa ka nalipay. So Lord, pasaylo ami, and I pray limpyuhan nimo among panudlanan karon nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And as we proceed, as we move on, Lord, tagami kasing-kasing madinawaton mapainobsanon and willing musunod nimo kay diha sa pagsunod na ang panalangin na ang milagro. Tagaimi kaalam nga langit nun Ginoo. Kay nasayod kami nga dili namo basta-basta masabtan matugkad imong pulong gamit sa among tawhanong kaalam. Panalangini tanang nagtan-aw karon Ginoo. Kutob sa makadungog, kutob sa makakita ani bisan pa man ang mag-live ani unya, Lord God. Imong ipabati ang imong gahom, imong presensya, imong ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. I-bless sila, Lord God. And you alone will be glorified this time. Wala mi mag-isa og relihiyon, pundok, grupo. It's all about Jesus Christ. And Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So let's start. So our topic for this morning is about pagduol na to sa Ginoo nga what I mean is every time nga naata sa problema, naata sa sitwasyon nga tabangunon, dili na ta magpaabot nga ang Ginoo muduol na to. But the first move is na to. Kita may unang muduol sa Ginoo, and then siya automatically muduol na to. Amen. So atong teksto igsoon ari makita sa James, ako na po ni James chapter 4 verse 8. Okay, nagaingon rin mga igsoon, listen carefully again. James 4:8, draw near to God and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Again, James chapter 4 verse 8. Draw near to God and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Ang Diyos magapanalangin sa iyong pulong. This morning, igsoon, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga. The first move, igsoon nga tong is, every time nga naatay problems or naata sa situation nga tabangunon ta, or every day naata sa mga unos, naata sa mga sitwasyon igsoon nga nag-need ta ni Lord, automatically ang first move or first step na nato, kita may muduol sa Ginoo una. Kung naata sa, in other words, kung naata sa problema, depression, anxiety, kita may muduol gid sa Ginoo. Maayo man ang mo pre-requesta, maayo man ang mangayo tagtabang sa pag-ampo, but kita mismo personally muduol tag-una sa Ginoo, no? Kay si Lord, of course, He is the solution. Sa tanan natong problema, siya ang solusyon. So, dili ta magpaabot nga si Lord. Yes, of course, si Lord nakakita sa atong sitwasyon. Pero bisan pag si Lord nakakita sa atong sitwasyon, dili po pasabot nga magpaabot ta niya nga tabangan ta niya, magpaabot ta niya nga siya muduol na to, but kita ang unang muduol sa Ginoo. Ang ingon direksyon, draw near to God. Okay? Kita may mupaduol og una, muduol sa Ginoo, no? Mo step padulong ni Lord. Unya, siya sad muduol na to. In other words, dili ta pakyason sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo og una. Natay problema ang uban man gud mga tao, nay problema muduol sa tao, muduol sa iyang isikataw or something ana, no? Ang pinaka the best igsoon nindot is muduol ta sa Ginoo. Amen. Muduol dato sa Ginoo og una, and then after that muduol siya nato. Now the question, Pastor, mingduol naman ko sa Ginoo.
Pero wa pa man ko'y tabang na nadawat. Wa pa man na solusyonan ang akong problema, pastor, but sige naman kog duol sa Ginoo. Basin na nasipiat ka ni Igsoon, tanawa, atong kumplitohon eh. Draw near to God, and He will draw near to you. So, maybe nahimo na nimo imong part nga ning duol ka sa Ginoo. Na nagpaduol ka sa Ginoo, no? Ning dangop ka sa Ginoo, ning sangpit ka sa Ginoo, nagpakiluoy ka sa Ginoo, imo nang gihimo imong part, but until now wala ba man gihapoy resulta. Maybe nasangit ka ni, tanawa. Padayon to. Draw near to God and He will draw near to you. Napa may sunod Igsoon, sumpay. Cleanse your hands, you sinner. Kuha ninyo? Kay si Lord nga imong giduol Igsoon, balaan. Si Lord Igsoon nga imong giduol, hari sa mga hari, perpekto siya nga Dios. Siya ang pinakalabing balaan sa tanan. So, dili sad siya basta-basta Igsoon mamati, maminaw kung naay something naa na to nga wa siya nalipay or naay sala nga gihambin-hambin na to. Ingon siya diri, yes, draw near to God and He will draw near to you. Muduol ta sa Ginoo. Muduol sad siya nato automatically. But napay sumpay, cleanse your hands, your sinner. In other words, kinahanglan sa tag-repentance. Okay? The moment we come to God, we draw near to God, atong isabay ang repentance, no? Mangay tagpasaylo, maghinulsol taon. Sige nga, cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts. Purify. Limpyuhan sa nato atong kasing-kasing. In other words, kung naa kay gitago-taguan nga sala Igsoon, kung naa kay binuhatan nga wa nalipay ang Ginoo, hinulsuli sad na, no? Kinahanglan ta og repentance. Ug unsa man ang paghinulsol, pastor? Ang paghinulsol, mubiya ka sa imong gibuhat nga wa malipay ang Ginoo. Ang paghinulsol Igsoon nga mubiya ka sa binuhatan sa kangitngit. Kung unsa ang mga binuhatan nimo nga wa nakapahimaya sa Ginoo, kung unsa ang binuhatan nimo nga wa nalipay ang Ginoo, kung unsa ang binuhatan nimo nga contradict ming supak sa balaod sa Ginoo Igsoon, biyae talikdi na. Kay once dili na nimo talikdan Igsoon, bisan kapila pa ka muduol sa Ginoo, bisan kapila pa ka magpakiluoy, mohilak, magluhod Igsoon, or magpuasa pa ka og 40 ka adlaw Igsoon, kung dili nimo hinulsulan ang imong mga sala, kung nagpadayon ka sa binuhatang dautan, bisan kapila pa ka muduol Igsoon, walay resulta. Kay ang sala Igsoon mao nay makaulang nato. It serves as barrier or obstacle, hindrance Igsoon nga dili mamati si Lord nato. Amen? Mao na nga, yes, ang pulong sa Ginoo karon sa James 4:8, draw near to God and He will draw near to you. No? Pero ang pangutana, mao lagi ni, muduol tas Ginoo murag sayon-sayon tagduol pero napaday sumpay Igsoon. Inigduol na to sa Ginoo, napatay buhaton ug atong buhaton muduol ta niya, unas tanan magrepenta, maghinulsol ta, atong ikumpisal atong mga sala Igsoon, mga gibuhat nga dili maayo, no? Di napagigingon diri, no? And purify your hearts. Okay. Then you double-minded, kaning double-minded mga maduha-duhaon or kana bitang walay joy gitawag og pagsalig sa Ginoo, no? So muduol sad ka sa Ginoo nga nagduha-duha ka, ayaw na lang og duol sa Ginoo. Dili pwede muduol sa solusyon. Dili pwede muduol ta sa atong milagroso nga Dios nga double-minded ta. Double-minded, meaning, wa kay siguro sa imong desisyon, nagduha-duha ka, tubagon baka kus Ginoo ani, ang Ginoo mamati, baka ani, ang Ginoo, ang kani akong gi-request sa Ginoo, makuan, baka niya nga dako, rakay mo mga double-minded, wala kay siguro sa imong desisyon, wala kay siguro sa imong plano, wala kay siguro mga Igsoon, sa imong angayng buhaton, manay double-minded, o dili na pwede sa Ginoo. Gusto sa Ginoo sa imong hingpit nga pagtuo. Amen? The moment we come to God, hingpita imong pagtuo, ayaw pagduduha. And aside from that, Igsoon, kung naa kay gihimo, gitagu-taguan nga dili maayo, pag-repent. Ug ako ning balikon, unsa nang repent, pastor? Ang repent Igsoon, mailhan na sa atong binuhatan. Ang paghinulsol, makita na sa itong binuhatan. Kaya nga naman, ang tinuod nga paghinulsol, mubiya sa binuhatan nga dautan. Mubiya sa pagpakasala, dili man hinunta mahimong perpekto apan gitagaan tag-igong kaalam sa Ginoo, pagbuhat og dautan og maayo. Pag-recognize sa dautan diha sa maayo. Because we have the Holy Spirit. Amen. And to all who are watching this time, to all of the viewers this time, kung natay Holy Spirit, kung Holy Spirit naa na to,
usa sa iyang trabaho igsoon is ikonbiktar ta kung naatay gibuhat nga wa malipay ang Ginoo. Amen. Mura bitaw kag mag-alingasa ka kabantay mo na no. Mura mag something nga murag laim na kung gibati karon murag naa jud koy nabuhat nga di maayo. That's the work of the Holy Spirit. The work of the Holy Spirit is to convict us nga to see kung unsay sala na to igsoon, kumbiktaron ta paghinulsol. Amen. Duol sa Ginoo. Si Lord nagpaabot ra nimo. I don't know unsa yung situation karon igsoon, pero kung naamang ka sa mga situation karon nga nabugatan ka, ang Ginoo nag-remind na to this morning, duol ako, and then ako igsoon, ako personally. Katong time nga i-rehab na ko padung, katong time igsoon nga mao na to istorya, i-rehab na ko kay basta wala ko kay baw sa akong gibati, wala ko kasabot sa akong kagalingon, mao tong 3 times ko nag-attempt og suicide. Naglibog na ko, unsay angay na kong buhaton kay gubot akong nahuna, gubot akong kinabuhi, gubot akong pamilya tungod na ako kay salbahis kay ko. But then murag something na ay may konbiktar na ako nga siguro tungod to sa prayers ako ang ginikanan og sa akong mga igsoon. Murag something na ay may konbiktar na ako nga what if muduol ka sa Ginoo. Murag something ana mao to nga akong gihimo igsoon. Wala na ako nagduduha. Ming duol ko sa Ginoo. Ming surrender ko sa Ginoo. Then part sa akong pagduol sa Ginoo, akong gimahayan, ginulsulan tanan akong gibuhat. Tanan akong pagkasalbay sa pagkaadik-adik, tanan akong binuhatan nga dili maayo. Akong gisurrender sa Ginoo. With a sincere heart kay si Lord naminaw man nagtan-aw nas tong kasing-kasing. Dili man magmatter ni Lord ganitong baba igsoon sa gunsa ta kamaayo mo istorya, mura tag naghinulsol tinuod, mura tag nangaig pasaylo, pero how about the heart? Amen. Sumao to igsoon nga mingduol ko sa Ginoo, naghila ko, nagluhod, Lord, kapoy na kaayo. Pasaylo ako sa akong kasalbahi, something ana bitaw, tabangi ko, bag-uha ko, nabag-o ko, automatic, no? So, mao ni igsoon, no? Si Lord di ay, kung imo ni siyang pamalandungan, kaning word nga, draw near to God, and He will draw near to you, igsoon. Kung ato ni siyang palauman og ayo, it means nga, every time and all the time, si Lord nagpaabot kanunay nato. Amen. Si Lord naghuwat ra di ay nato, nga kita maoy muuna og duol niya. Amen. Kita may una mo duol niya, automatically mo duol siya nato. Sa diyang atong ang kunon atong pagkamakasasala, ang kunon atong nga tao rata nga napakyas ta natay gihimo nga di maayo. Natay gihimo nga supak sa gobyerno. Labaw tanan supak sa mga mata sa Dios igsoon. And then mo duol ka sa Ginoo imo nang hinulsulan. 1 John 1:9. If we confess our sin, He is faithful. Okay? Ang Ginoo matinud-anon. Andam siya mo pasaylo nato igsoon. Bisan ka itom, unsa ka itom ang atong sala, atong kasing-kasing, kaya niya papution. Basta mo dawat lang ta, mo paubos ta, mo admit ta nga kita makasasala, unya willing ta mo biya igsoon kay gingon diri. Cleanse your hands, you sinners. Dili pwede igsoon mo duol ka sa Ginoo, pero magpadayon ka sa imong sala binuhatan nga dili maayo, no? And purify your hearts. Dili pod pwede nga muduol ka sa Ginoo nga hugaw jud ka. But instead, hugaw ka nga ning duol sa Ginoo pero magpalimpyo ta. Amen. Lord, pasaylo ako tabangi ko Ginoo. Di ko angayan. Okay? Kinumdo mo atong ampo sa Pariseo o sa kobrador sa buwis ba to? Di ba? Ngang Pariseo ning ampo, bulala kayo. Di ko pariha ng naadiang kobrador sa buwis. Kaya ako naghatag kog ikapulo. Ako mauni ako nagpuasa ko. Pero ang kobrador sa buwis igsoon. Mauwaw daw siya muyahat sa langit kay makasasala siya, no? Unya ningingon pa siya sa content sa iyang prayer nga murag dili siya angayan. Mao siyang nangayo siya og kaluoy. So ang ending ang gitubag sa Ginoo kadtong anis, kadtong niangkon sa iyang pagkamakasala. Amen. So before ta mo duol sa Ginoo igsoon, si Lord available all the time. Kani nga verse igsoon pasabot igsoon nga si Lord available all the time. Amen. Ingon siya siyang pulo nga muduol lang taniya, maminaw siya, muduol siya nato. But before ta muduol sa niya, maghinulsol ta, no? Cleanse your hands, you sinner, atong mga, yes, magbalaan ta ba, no? Atong kasing-kasing hinluan na to, kay si Lord, unas tanan, labing balaan siya.
Niya dili niya itolerate igsoon ang mga hugaw. Balaan kayo. Mabitaw ni ingon siyang pulong nga, be holy for I am holy. Ang Diyos balaan. So gitawag ta niya sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. Gitawag ta sa Ginoo sa pagkamatarong, dili sa pagkadautan. That is why when we come to God, when we come to Him igsoon, kinahanglan nga atong kasing-kasing, atong limpyuhan, and then atong pangayoon sa Holy Spirit nga i-reveal kung unsa may atong gibuhat nga nalipat ta, and then ikonbiktar na sa Holy Spirit din mangayo tagpasaylo ni. Aside from that, dili lang bara ang tinuod nga paghinulsol, mubiya kita, mubiya ta, mutalikod ta sa binuhatang dautan nato, and that way si Lord muduol nimo. Kay ingom siya, draw near to God and He will draw near to you. Okay ba baka igsoon? Paminaw mo, look at me. Once si Lord muduol nimo, once si Lord muduol nimo, impas ta ng utang nimo, sulbad ta ng problema nimo. Okay? Tanan nimo nga mga giatubang unsa man na tanan ni Sol, masulbad once si Lord mo duol nimo. Si Lord ang solusyon sa tanang problema nining kalibutan. Amen? Si Lord ang solusyon sa imong kinabuhi. Once siya nagali mo duol nimo, kay balo siya kung unsay mga pagkulang nimo iyang punan. Kay balo siya igsuon kung unsay mga nga area sa imong kinabuhi nga naa kay problema. Our God is an all-knowing God. Why matago sa Ginoo? Kung muduol siya nato, kay siya solusyon man, tanawon din niya ang mga problema, ang part sa atong kinabuhi nga naay mga depekto. Kuha ninyo naay problema. Tanaw niya, problema siya sa financial, problema siya sa kaluwasan, problema siya, ani. Tanang problema, maunay duulon sa Ginoo, kaya nga naman, solusyon man siya. He's the way, the truth, and the life. He's the miracle-working God. Amen. And He delight to do the impossible thing. Kung naay mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga imposible kay may tabo, kay naglibog na ka, nahurot na tanan nimong paagi pero wa gyapon na itabo, mao nay ganahan sa Ginoo. Ang Ginoo diha muduol. Okay? Ang Ginoo diha muduol, mutan-aw sa problema kay siya man ang solusyon. Mao nay kanindot igsoon. Once si Lord muduol nimo. Pero mao lagi naa na to ang first move. Ang first move na to, kita may unang muduol sa Ginoo. Maghinulsol ta. Mangayo tagpasaylo nga dili rakuto pero human na tog ampo, mubalik na punta. Tinuod nga paghinulsol is mubiya ka. Mubiya ka sa tanan nga dili ikapahimaya sa Ginoo. No? Mubiya sa ta mga igsoon sa pagbuhat sa mga butang nga karumal-dumal sa pananaw sa Ginoo. Mubiya ta mga igsoon sa pagbuhat ng mga butang nga ning violate sa balaod sa Ginoo. Once i-declare sa balaang kasulatan nga sala gyud na, biyaan na to na. Amen. Once ato ng biyaan, mao na tinuod nga repentance paghinulsol. And then after that, si Lord muduol na to. Kung kabalo na tayo, as what I have said earlier. Once si Lord muduol sa tong kinabuhi, manghilabot na siya. Manghilabot na siya sa tong pamilya. Manghilabot na siya sa imong mga anak. Manghilabot na siya sa imong ugma. Once si Lord maapil na. Maapil na siya sa imong pamilya, sa imong desisyon, sa imong kinabuhi. Sigurado nga ang hayag nga ugma matagamtaman nimo. Siya na imugiya na to. Kaya nang hilabot naman siya, kaya ning duol naman siya. Kaya ingon man siya sa John 14:6, I am the way. Siya man ang dalan. So, kung ni imong agi-agian igsoon, nasayop ka, no? Aw i-redirect ka sa Ginoo, no? Tultulan ka sa Ginoo sa saktong dalan. Tultulan ka sa Ginoo sa paglakaw sa kamatuoran. Tultulan ka sa Ginoo padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kay ingon man siya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Jesus is the answer. And para makabaton ta og solusyon sa atong mga problema karon, of course, duol sa Ginoo. Simple ra, no? Pero duol sa Ginoo nga mo decide pug ka nga ang tanan nga imong gihimo nga sala nga dili maayo biyaan nimo. Moduol ta sa Ginoo nga mo decide sa taigsoon. Mo desisyon ta nga ang imong mga binuhatan nga wa nakapalipay sa Ginoo, imo na siyang hinulsulan og biyaan. Moduol ka sa Ginoo nga mo kay namay gingon purify your hearts. Nga mo muduol ka sa Ginoo igsoon nga mo decide ka nga katong mga tao nga imong gidumtan kay sakit kaayo ang ilang gihimo nimo, imo silang pasayloon, mo release ka og forgiveness, di ka mo dumot. Kay kung muduol ka sa Ginoo nga naisagol nga pagdumot, dili siya mahimuot og imong pagampo dili makabot. Kuha, dili gyapon way kapuslanan atong pagduol sa Ginoo kung dili
Kung naatay unsettled issue, mapito ningon si Jesus, kung muhalad mo nadton mo sa altar, muhalad mo niya, padungnan mo muhalad niya, makahinumdum mo nga naa mo'y tao nga gikasiluan or naay tao nga nasakitan nimo, ibutang sana imong halad og pakig reconcile dito, no? Naay gitawag og reconciliation. In other words, ang mga unsettled issues sa atong kasing-kasing isettle sa nato before ta moduol sa Ginoo. Kay kung naapatay mga unsettled issue, napatay sala nga gitagu-taguan, natay gihambin-hambin nga pagdumot, kasuko, kasakit, igsoon, wa pa ka kapasaylo, igsoon, inigduol nimo ang Ginoo, di po na moduol nimo, kuwang pa man. Apan kung imong hinulsulan tanan, biyaan, ibutang ang ngang ibutang, buhian ang ngang buhian, talikdan ang ngang talikdan, igsoon, hinulsulan ang tanan, ang ngang hinulsulan, igsoon, pasayloon ang ngang pasayloon, di ta magtagog pagdumot, and then, inigduol nimo sa Ginoo, muduol sa siya nimo. O ang nakanindot akong balikon, once si Lord muduol nato, sigurado nga impas tanang utang nimo, sigurado nga masolusyonan tanang problema nimo, sigurado nga naay may tabo, naay kaluwasan sa imong tibuok panimalay, naay breakthrough sa imong sitwasyon, naay kauswagan igsuon, naay promotion, naay milagro nga mahitabo sa imong kinabuhi once si Lord muduol nimo. Nganuman kay si Lord manghilabot naman sa imong kinabuhi, si Lord manghilabot na sa imong ugma, si Lord manghilabot na sa imong pamilya. In other words, nana mo sa saktong giya, saktong dalan, kay nanaman si Lord kauban. Nganuman mingduol man siya nimo, mingduol siya nimo, ang mga apan nimo tuliro nas Ginoo. Amen. Ana ray sekreto igsoon. Because maybe ang uban mo ingon, ningduol naman ko pastor, ningduol ko pero wa pa itubag, ningduol siguro ka pero napagihapon kay wala gisurrender sa Ginoo. Again, muduol ka sa Ginoo, isurrender tanang dili maayo. Biyai ang ngang biyaan, talikdi ang ngang talikdan, move on, duol sa Ginoo. Ayaw pagdumot unsa may manggihambin-hambin mo diha igsoon. Naman kay sala nga imo gitagutugan, ang kuna na isurrender na sa Ginoo. And then sa imong pagduol niya, muduol siya nimo og diha magsugod ang kalami sa imong kinabuhi. Nganuman, pagkat kasama mo na ang Dios. Og kung kauban nato ang Dios, walay unos nga dili nato malatas. Walay unos nga dili nato, dili nato ma-overcome. Kung kauban nato ang Dios, walay battle nga dili ta modaog. Kung kauban nato ang Dios, igsoon kay ning duol man siya nato, walay mga lisod nga sitwasyon nga dili nato malabang. Kung kauban nato ang Dios, wala tay problema nga dili matagaan og solusyon. Ingana kalami kanindot sa kinabuhi kung kauban nato ang Ginoo. Again, the first move nara nato, draw near to God, duol ka sa Ginoo. Siya sad mo duol nato. Remember mo sa Matthew 11:28, diba? Kinsa katong gikapuyan na bugatan, duol lang taniya, no? Siya, wa siya maingon. Kinsa katong gikapuyan diha, di bugatan kay nalulong mo sa makadaot nga bisyo, duolon ko kamo kay tabangan ko kamo. Wala siya moingon na, kung ingon siya, kinsa katong gikapuyan diha na bugatan, duol lang kamo kanako kay papahulayon ko kamo. Amen. Naay kabag-uhan, naay kaayuhan, naay kapahulayan sa presensya sa Ginoo. Once mo duol ta sa Ginoo, igsoon dili siya mo pakyas nato. Kani kay gisulti sa balaang kasulatan, mahitabo ug mahitabo ni. Palangga ta sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga imo ming gipainumduman nga muduol lang minimo ug una, and then aside nga muduol minimo, hinulsulan usab namo among mga sala Ginoo. Dili mi magpabilin sa pagbuhat sa mga binuhatang dautan, kundili among talikdan, among buhian, biyaan ang mga binuhatan nga wala ka nahimaya Ginoo. Og maglakaw nami uyon sa imong kabubuton. Og sa ana nga paagi Ginoo, inigduol namo nimo, muduol sad kanamo. And we know, we believe Lord God, once muduol kanamo, tanang problema namo naay solusyon. Tanang problema namo naay kasulbaran. So Lord, right now I pray to all of the viewers this time. Mamuhat ka Ginoo. I pray Ginoo nga muduol gid sila nimo, and then aside from that, inigduol nila nimo Lord God, dili sila magduduha, pagbuhi, pagbiya sa mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo.
muduol sila kanimo uban sa tinuod nga paghinulsol. Tinuod nga paghinulsol kay mubiya na gid sila, willing sila mutalikod sa mga butang nga angayng talikdan o willing sila mosunod nimo. Kay ingana nga pamaagi Ginoo, kanang pagduol nila nimo dili masayang kay muduol sad kanila. Again, Lord God, i-bless tanang viewers karon. I pray kani nga verse, Lord God, kani nga pulong mensahe nga mong nadungog karon dili nimo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. Amo ning i-apply, Lord God. Ug among hinumduman kanunay nga basta muduol minimo, mag-uban jud na ang repentance, Ginoo. Kay mao na imong gipangita, usa ka muduol namo, Ginoo. Yes, Lord God, available ka kanunay. Og imo lang ming gihuwat nga muduol minimo, mudangop minimo, Ginoo. Lord, again, thank you for your word. I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Tanan nga nagtan-aw ani mga OFW, tanan-tanan, different countries around the world, to all of the people who are watching this time, og sa ang mag-replay ani unya, Lord God, I pray. Lord, again and again, unsa man ang pinaka-need nila karon nga milagro. Unsa man ang ilang pinakagikinahanglan karon, walay matago nimo. And right now, ako nagahangyo og nagaampo. Let your power, Lord God, will manifest to their situation right now, nga tabangonon sila kaayo. In Jesus' name. Imong ipadayag, imong milagro, imong kahibulungang butang sa ilang kahimtang karon nga nagkinahanglan sila nimo. In Jesus' name. Ikaw ang nasayod, Ginoo. Wala ko kabalo sa ilang sitwasyon, apan ikaw dayag nimo ang tanan. So Lord, according to their needs right now, mamuhat ka, Ginoo. Magmilagro ka, Ginoo. Imong ipakita, Ginoo. Imong palihukon ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' name. Lord, salamat. Thank you kay Ginoo. This time, among giangko ng kadaugan. Giangko na mo ang milagro. Giangko na mong kagawasan gikan sa kapos ni Satanas. Kadaugan, solusyon sa mga problema, kaluwasan sa among pamilya, tanan ka tinud-anay kabag-uhan, financial breakthrough, tanan nga panalangin gikan kanimo. Amo kining giangkon sigon sa among gikinahanglan, Lord God. Amo kining gi-claim, gidawat nining taknaa uban sa pagtuo. Himua lang ning kasaligan. Mao kining among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Mano mo kaon? Okay. So, wapa man ko'y pamahaw igsoon. Gitawag na ko nila. Onya, that's all for this morning. See you this afternoon. Dali na. Kaning naduusa sa inundan nga nadugay ko og live kay kaning anak na ko igsoon. Ganahan na pud siya mo share sa pulong sa Ginoo. Siya akong gipauna. So this time akong ibalik tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios. And again, sa wala kabalo sa tong YouTube channel, ang link na ning caption. Okay? And before na ko ni siya end, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila. Kabalo na ba yung mumikson nga daghag gibuhat ang Ginoo ani nga page, no? Ug akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. So akong ikabilin unsa to lang? Ampo. Ampo amping abante, to God be all the glory. Okay, no? So see you next time igsoon. God bless everyone.